sa atong lukop nasod sa Coronadal City, South Cotabato. Duha na ang patay samtang kapin 200 ang naospital sa cholera outbreak nga nagsugod ni atong Biyernes. Kadaghanan sa mga biktima naggikan sa sitio Kibang, Lubo, Tinugas Proper, Blit ug Tasufaw sa Barangay Ned. Base sa initial nga investigasyon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council nga ang atabay ug tubod nga gikuhaan og tubig mainom sa mga mulupyo, posibleng kontaminado sa hugaw gumikan sa grabing pag-ulan. Ang special team sa Department of Health, SOC Sargent, niabot na sa maong mga lugar aron maimbestigahan ang cholera outbreak.